kung maghisgot gani og walking together. Makitaan man diya sa screen, no? Nya, makitaan po ninyo ang pictures kung unsa ang naa dinha. Naay bata, naay sakto-sakto ra, naay nag-wheelchair, naay madre, naay tigulang, naay obispo, naay pare, tanan naa dinha. Og ang African proverbs nag-ingon. Kaya nakabutang din ha, if you want to go fast, go alone. But if you want to go far, go together. Samok baya gyud pod og naay mag-uban-uban unya pagkahuman pagpahuwat-huwat pa. Taputon baya pod ana nila kanang ganing mga langanan. That is why taas jud ka o layo kag maabtan kung di nakamanghuwat. Pero maulagi ipahinumduman man ta nga the important thing in life is not unsa ka paspas ang lakaw sa kinabuhi. But ipahinumduman kita kung unsa kalayo ang maadtuan together, dili paspas. I would like to give you example first. Dunay usa ka master, kinsay naa? Master. Ako lang gi-check kung naminaw mo. Storyteller kayong pare, no? Nay usa ka master, unya naa siya gisugo nga servant. Kinsay gisugo? O servant. Participative kayong mga audience. Ito. Di lang ta magbutang og name sa master o sa servant. Ingon ang master sa iyang servant, gikan sa palasyo paingon sa ilang rest house, usa ka kilometro nga baktasunon, nagpadala siya og usa ka baso nga naay sulod nga oil, na puno sa oil. Og niingon ang master, paningkamuti nga dili mausik ang oil niining baso. So kung ikaw ang naa dito, sa may mong buhaton, mag-ana jud ka. Nang wailingi ay ba? In short, kung na-focus ka sa oil o na-focus ka sa baso, dili ka marites. Klaro, no? So, suma total, tungod kay focus kay siya sa baso o sa oil, pag abot niya dito sa palasyo, walay nausik nga oil. Very good kay walay nausik. However, naigipangutana ang master din siya. Sa imong pag-agi ditong dapita, nakakita bakag naay ng laba? Wala laba, master. Dito spikas, kita baka nga naay nagtungits dito. Nalabyan nimo. Wala, master. Kay na-focus siya lagi siya sa oil. Og niingon ang master, balik dito. Paningkamuti nga makakita ka sa panghitabo sa imong palibot. So, balik siya, hawid gihapon sa baso nga na yung oil, pero nasige na siya og lingi. Kunitubo ng pagkamaritis. Lingi na tanan. Pag abot niya dito sa palasyo, katunga na lang nabilin sa oil kay, wa naman po siya nakafocus sa baso og sa oil kay, dito naman po siya sa panghimantay. Sigo ano, katugo na. Kung mau gani paglingkod, katugo na. Nana ba? So, bantayan na niya mga nana. Pagkahuman, na-fail siya sa mission. Og niingon na po ang master, balik dito. Ang point sa master is, you need to combine ang paglingi-lingi ug ang pag-focus sa imuhang mission. It's somewhat dili kinahanglan magdali. Kay aron dili magka bali ingon sa mga idaran. Kanaa dinhi. Pero makadumdum ra gihapon mi ana nga dili magdali kay aron di magka bali. So sa ato pa tanaw ay combination. That is why kung makalingi ka, na feel nimo nga naay tao nga nagkinahanglan, matabangan nimo.
At the same time, naklaro pa nimo kung unsay imong padulngan. So, mauni ang message karon. If you want to go fast, go alone. But if you want to go far, go together. So, mauni siya. Kunya, isalutan nato later kung unsa ning discipleship. Okay. Question. Nakay mga questions. Ay mga questions na ko. May gani no kay ang microphone wireless. Kay makaduol-duol ko og makapangutana. Walay sayop nga tubag. Walay OA karon. Ha? Pangutana. Walay sayop. Pangutana. Aman diha. Unsay atong mga gikabalak-an og gikagul-an karon? Ganong kana ang pangutana? Kay kana manggong magbaktas ta together, ang makalangan ana kanang naay mga problema o mga kabilinggan o gikagulan. Oy, mag-meeting ta, prayer meeting, wa ni apil. Ano man kuno na ay problemas balay, na ay nanukot sa balay, kay nakautang di ay. So, unsa man, unsay imong di man ko makaklaro oy hanap unsa may atong gikabalak-an o gikagulan karon og how did you deal with it? Mamalandong, unsay imong gikagulan? Father, tan-awa ako ng Father, wa jud ko naguol Father. Ma'am, naa kay gikagulan? How did you deal with it? Walang ihatag sa Ginoo ang akong problema. Lord, narao. Ihatag raman, ikaw na ipaigo ani. Kaluoy kay ni Lord no kanang kung magproblema kay imurang ilabay dito. Oh, naara ko mga problema. Ikaw na ipaigo ana. Siguro kung akong sabton pag maayo, iampo nimo. That's the best way of dealing with problems. Iampo. Dirita nga grupo. Ang mutan-aw sa pari mo'y matagaan og microphone. Unsay imong gikabalak-an or how did you deal with it? Diha na lang siguro kay basig sikreto ang gikabalak-an ba? How did you deal with it? Sa ako pod, taon na manggitan, di man kalikayan nga naagit tay mga problema. Pero so far sa ako kining sa ako mga anak nga labitan nay mo kuan sa imo nga mami, mao ni bisag kada usa nila nga naisulti, diha na ko magsugod og kaguol. Pero nakibaw ko nga na ang Ginoo nga naghuwat ra gyud nga mo'y atong gisaligan o gisandigan sa tanan. So kung ako nang i-summarize, kung akong basahon imong sharing, it's more on submission and trust. Because you know that God is there for you. That's something indot nga pagsalig og faith, laom nga faith sa atong Ginoo. And that is submission of oneself. Amen! So nahuman na dire. Dito sa mga batanon. Ang katong magpapiyong-piyong may akong matawagan siguro. Ana dire, mga batanon. Agoy, gitudlo gyud. Rag ikaw to alang gitudlo. How did you deal with it? Exam? Aon sa diay? Uyab? Namuwa na ka. Call a friend? Sige na mi. Pass lang sa. Kinsa may imong call a friend. Siya na. Diritas likod. Namay pangawang nga batanon dire. May ganino ang microphone ba kay mo abot pa sa likod? Nanay, nagproblema na ba ka? Giyon sa nimo pag-solve ba imong problema? Pre, naman gyud tay problema, Father. Di mo gyud na malikayan. Akong problema bahin sa among pamilya. Kani akong bana. Isod ba yan siya imong ikakuan kay masuko ba ya, Father, og imong labi gabi nga mako kaatin og recollection kay masuko ba ya siya. Wala siya diri. May gani karon nga nahayagan sa Espiritu Santo yung hunahuna ni sugot ra siya nga makaanhi ko. Ang akong giampo gabi nga makaanhi na ko karon.
Effective ang pag-ampo kay gabi pag gani nag-ampo, result na dayon karon. Kay gitugutan man siya. Amen. Dihang dapita ay mutubag. Naman ko'y maestra din Nalipay ko nga naa akong maestra. Tong grade, unsa to nga kuan? First year ba to, ma'am? Nga maestra ta ka? Ako'y maestra. Akong pangutanan ako si ma'am. O, di ba nakabalos na ko? Maestra na mo sa high school. Ma'am, yun sa nimo pag-deal imo mga problems. Pang Miss Universe man niyo eh. Awaws gikas ako dyan. Okay, so just get to ayun. Kan lang kanang dili lang kaayo siya i-overthink, dili lang kaayo gyud po no kanang murag just take it one day step at a time, no? Kay murag kuan kaayo siya kanang bugat kayo kung imog yung kanang dibdibon gyud og kuan ang mga problema. Thank you very much. Dili daw ko no dibdibon. Nakabalos ta ko ni ma'am. Balos-balos gyud ay ni. Dili dibdibon. Okay. Thank you very much sa mga nagtubag, masigabong palakpak sa mga mata pa. Na. Doon ako'y isugyot answering this question. It's good that we need to know unsay mga hinungdan nganong naatay mga kabalaka o gikaproblemahan. O sometimes, ang kanimagong mga problema, o agree ko ato ma'am nga usahay, maka-overthink ka tungod ani nga mga problems. Nya damgu-damguhon na dayon. Unya, bisag unsa talay magdula-dula sa mind nga mga solutions nga dili ra ba ma-realize. So kani ang mga hinungdan sa mga problema. Mag-check ra mo ani sa inyong hunahuna nga makarelate mi ana father kana check. Number 1 nga hinungdan ayaw sa tanana kay giusa-usa man ata ni. Yeah, that's why. Number 1 na ay sense of inner void and longing or dissatisfaction. Sa imong kinabuhi, na kay gikabalakan. Pero matinga ka kay di ka ka-pinpoint unsa lang imong gikabalakan. Nabalaka ra ka nga walay rason. Because of that void and loneliness and longing, no? Longing or dissatisfaction sa kinabuhi. Di ra ba ma-explain? Una, ang ikaduha, sense of separation from God. Nasigi mog ampo, nasigi tag-ampo, pero muragwa siya. Sayunan kang nasigi kag pangayo niya, di siya mutubag. Maka-feel yung kagwa siya. It's somewhat na kay daghan na kag problema karon niya, nasigi kag pangayo sa Ginoo, mangdagkot pagyud ka. Apilon pagyud nimo si Mama Mary. Ang birhin sa Candelaria, di pagyud mo tubag. Maka-experience gani kaaning na ay sense of separation from God. Mura ganig, ba't ang layo mo, Lord? Nasaan ka sa panahon na kailangan kita? Murag siya. Naa, pero muragwa. Problema ni siya. Murag makabother ni nga sige tag-ampo pero way tubag-tubag si Lord. Ang sunod, we are, pwede nga kani ang hinungdan sa mga problema o mga discontentment, kaning we are not living up to our full potential. Naa kay gusto, pero wa ni mo nahimo, kay mao lagi, daghan ka og buhatonon, busy ka, og uban pang mga pasumangil. Itawag na siya og unfinished life. Unfinished business. Nga, bisang pag matiguang ka, magbalik-balik ng wala ni mo na human
nga angay nga buhatonon. O nay makabother nimo mo yun ka. May palagi sa una to, may paywa ko nag-uyab-uyab. Tapos may pay naglaag ko sa una, tanawa tiguwang na ko karon, di na ko kalaag. Ana ba? May pay. Ana ba? Kada mga may pa. May pagwa ko nagpare. Pero di na ko musulti ana kay nagpare man jud ko. Gituyuan mo yun ni. And sunod, kanang gitawag nato og feelings of purposelessness, loneliness, and lack of fulfillment. There's something missing. Grabe ni mong paningkamot, duty ka. You give your best sa tanan nga imong buhaton. But the end of the day, parang wala kang nagawa. Walay fulfillment ba? Eh, wala may direction. Kanang, go with the flow ra ka ba? Kung unsay buhaton nila, buhaton po di mo. Mao may gi-require, mao ra po imong ihatag. That's it. You stop dreaming. And because you stop dreaming, you stop analyzing on how to reach your goal and purpose in life. So naay something missing. I don't know if what is that missing. O bitong sa una, pangutan-on gyud mi sa among maestra og unsa may imong dream? Wala ra ba, ma'am? You need to have dreams. Kay maumay maghatag nimo og purpose and direction imong mga damgo. Napa mo damgo? Dili katong damgo nga nangatog na ha. Napa mo damgo sa kinabuhi? Naapa? Pag naapa ang tubag, ayos, ana. Kung wala ang tubag, ay nako, ana. Napa mo dreams? Ayos, ana. Naningkamot na ba makabot ang dreams? Ayos. Muragwa lagi mo na ni hapon. Ani hapon mo? Sige, mas nindot og naa kay mawa manggong purpose. Unay tinubdan pod sa mga problema og kaguol. Ang sunod kani bugat-bugat ni kay giapil ni Bishop sa iyang humili gaina sa among Christmas. Kanang naa kay plano ba? Unya ang imong plano dili matuman. Ang imong kabubuton wa masunod. Kay ang kabubuton sa Ginoo maoy natuman. Nya lisod man kaayo nang nagplano unya di matuman. Wa may makahuna-huna ana ang kabubuton tos Ginoo. Kay wa man naminaw kung unsa di ay kabubuton ni Lord. So mauna siya, not listening to the will of God. Dili na gani ka kabalong maminaw sa Ginoo, buot pasabot ana, nagbuot-buot na ka. Og sa panahon nga ma-fail ka, basulon siya. In the first place, wala ra ba nimo apila siya sa imong plano? Nya pag magkinaunsa, i-blame si Lord. You see? Ang kabubuton nimo o ang kabubuton sa Dios mag-uban unta. Nindot ni siya pamalandungan because diri magdula-dula ka nang gitawag dato nga term nga limitation. Ginawa mo na ang lahat pero kulang pa rin. Nag-study ka para ma-bright. Pag-exam, gamay o grado. Nagpa-cute-cute na ka sa imong crush. Sa mga batanon nga na din eh. Nagpa-cute-cute na ka sa imong crush. Og lahi ang iyang gipansin, dili ikaw. Ana ba? Ginawa mo na ang lahat, pero kulang pa rin. Karang grabe ni mong paningkamot, aron madato. Ako, hapit na gid ko madato. Gamay, kwarta na lang gid ko. Basig ka mo, hapit na po mo madato. Karang grabe ng paningkamot. Wa gihapon, naay limitation. Maka-stress tang inana nga sitwasyon. And lastly, there must be something to be done. Nganong naguol ka? Nganong murag na'y nakahasol nimo? Kay naadi ay there must be something to be done. Murag ganigit, nagproblema ka karon. Nag-crisis ka karon, di nakaganahan maligo, di naganahan mo katawa, di naganahan mo simba, di naganahan mamansin.
nag-crisis na kaana. Ya, kanang dali ra kang saputon. Gamay ra gani nga siko, musinghag na ka. Piklunonon og buot. Problema na siya nga sa una nga wa na sitol natibo na karon. Tungod kay naay something unta nga buhaton pero wa nimo nabuhat. Ibutang nako diha close and open parenthesis, calling siya. God's calling nga gikuhit kas Ginoo. Hoy, I allow you to experience like that in order for you nga makamata ka nga wa na ka na mao. Nakaingon na mo sa imong self, sa inyong self nga, Father, wa na gyud ko na mao, Father. Sakit ra ba nang ingnon ka nga, no? Unsa day ka? Kalain kayo, no? Mutan na pag sa mata, no? Unsa day ka? Wa na lagi ka na mao. Makaingon ni kasi mong self, wa na day ko na mao? Hindot nga mangutana ba? Bas hindi ay wa na ka na mao. O na'y makabother. So because of this, nga mga hinungdan, unsa may maayo natong buhaton ani. You shared kagaina nga ingon ni ma'am, ma'am ikot gyud ta ka ma'am no. Ingon ni ma'am dili daw ko na mag-overthink, one at a time. Ingon po dinhi nga mag-pray. Ingon po dinhi na ay submission of oneself and trust to the Lord in mag-entrust. Dito pag-ampo kay para tugutan sa bana nga maka-appeal din We have different ways of dealing our problems. Ang uban maglingaw-lingaw. Kung kinsa tong ganahan og tong-its, mag-tong-its. Kung kinsa tong ganahan mag-Mobile Legend, kaning mga bata, mag-Mobile Legend mo. Maglingaw-lingaw na sila Mobile Legend. Kabalo sila anang tanan. Or COC. COC ba no? Clash of Clans o ana. Depende sa inyo. Basta kay naatay tagsa-tagsa nga pamaagi unsaon nato pagdeal ato mga problema. Pero usahay instead nga i-face ang problem atong likay-likayan. Maunang bisihon ang self kay para dili matubang ang problema. I have just 3 suggestions. Number 1, kung saan ang nakabutang diha, re-evaluate goals and values. Sa parokya, naa kanunay ka nang gitawag og statement. Mao man siguro ni? Mao man ni? Parish identity statement. Kanang kami nga katawhan. Unsa man ni? Kami nga katawhan sa parokya, sa presentation of Our Lady, basta ka na siya. No, hanap kog mata, bisag layo, bisag nagka-eyeglass na ko. But pasabot, bisag asa ka paingon, na kumpanya na imong masudlan, na eskwelahan nga imong ma-applyan, na ang gitawag og vision and mission, na ay goal. That is why, aron nga masitol tong mga problema, kagaina, mga hinungdan sa problema, mo balik tanaw ka, revisit, i-review nimo ang imong goals. And of course, i-appeal na ko diri ang values. Unsay imong gi-value karon? By the way, there are many things nga pwede natong i-value. Pag tinabangay ta, sige daw, i-value nato ang relationship. Diba no? Kung ang relationship ang gi-value nimo, tanan nimong paningkamot paingon sa relationship, bahalagwa na isod imong bulsa, murag ako na isod ang bulsa, kay hilig ka magpakaon, magpasnak, manglibre, kay para nimo ang imong gi-value ang relationship. Very good. Pero kung imong gi-value kwarta, bisan pagmamatay ng silingan og humangyo nga magpautang, di gyud ka mo dugo. Kay ang imong gi-value kwarta man. Pero kung ang imong gi-value tabi-tabi, tabi no, tabi-tabi. Kay ganahan ka makigtabi gyud. So gamay lang gani nga tabi dito silingan, mukitew na ding dunggan. Tanang
o sa dihang makiktabi na kanito bahalag way labot. Kay mao man po'y imong gi-value. Pero kung ang imong gi-value trabaho, buwis buhay ang pagkahatag sa self, kay mao may imong gi-value. O kung gara-garaan imong trabaho, dali kang masuko. Ay, nagtinarunggod ko. Karon binuangan ko. You see, nakita nato kung unsay gi-value. Pero kung imong gi-value, pag-ampo, relasyon sa Ginoo, di ka musugot nga di ka maka-appeal og recollection. Di ka musugot nga di ka makasimba. Mangaway ka ni bisan kinsa nga ayaw ko gilabdi kay Domingo karon ting simba karon ana. Sana all in ana mangaway kung di makasimba. Ang uban gani kay okay ra. Okay ra gyud nga di makasimba. Simba lang mo dito, i-appeal lang ko yung ampo. Ana ang uban. You see, depende kung unsay inyong gi-value. Pero nindot i-revisit tan-awa. Unsa di ay akong mission in life? Unsa di akong goal? O unsay akong gi-value? Amen. Dumdumin na ninyo ha. Kay sekreto nato na. Sekreto ko na nato. Ang ikaduha, nindot ni, itawag na siya og integral growth. Nganong ako nang gimension ng integral growth din ha? Kay in connection manggod na sa katong unfinished business or unfinished life or katong something na hindi mo pa nagawa. What is integral growth? There are many aspects of our lives. Na ay spiritual aspect, na ay physical aspect, na ay emotional aspect o na ay mental aspect. Pangutana, sa kaupat nga aspect nga akong gimension, asa man dinhi ang imong giatiman o giamuma? Spiritual aspect? Kay sige gud ampo. Sakto no? Very good. Kay nasige grosaryo o nasige ampo, spiritual aspect. How about physical aspect? Father, nag-diet na yung taon ko, Father. Nag-fasting na yung taon ko, Father. Nag-walking, nag-jogging, bisag unsa na lang. Very good. Kay nag-ampo pa, nag-exercise pa. Unya, sa pag-exercise, timo, sa imong pag-ampo, nagtuon pa ba? Ano ba? Ni-appeal pa bag seminar? Ni-appeal pa bag recollection? Ni-appeal pa ba og mga pangpalantip sa hunahuna nga mga dula o uban pa? Pasig na stop og learn na ka. Anong na-stop naman kag-learn? Kay comfortable na ka kung unsay imong nahibalan. This is me, Father. I'm okay with this. Itawag na siya og mindset. Okay na ka sa imong mindset. Og naay gani bagong idea, o sila o Brian or wala na yung brain, ting, I don't like it. Kaya wala man na pattern sa imong mindset. In the first place, wala na, stagnant na imong learning eh. Ikalawang na. Kay balik-balik ra ang imong mga nahibalan. O tungod kay balik-balik ra, maura po na imong way of explaining things. The way you see things, balik-balik ra po. So wala na improve. Kung wala ni na-improve, makaapekto sa confidence baya. Naa sila yung nahibalaan, yung ikaw wa kabalo, mauwaw Buddha oy. Unang ubaning kamot na lang yun mo browse sa Facebook o Instagram kay, uy, ang mga balita, at least, no, makabalo taon sa may uso karon katong, Lord, kaya ito, thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for... Wa mo kabaloan, ha? Thank you for pain. It's a beautiful day. Kabalo siya, oh. Okay, naamo na sa? Naamo na sa? Instagram or sa social media. Eh, ganahan ta makabalo. Pumitan ni tubo ng mga marites kay ganahan ta nga makabalo. So that's it. Maampuon pa. Maayo pa og disiplina sa self, ga-exercise pa, sayo matulog ko no. Mga batanon, sayo ko no matulog. Pagpangga sa self.
og nagtuon pa, i-develop pa ang talent, nga kabalong mo organ, kabalong mo kanta, tanan nga klase nga talent, gi-develop nimo, dahil mas mental nga aspect. Og ang ikaupat, ang emotional nga aspect. Kanang kabalo ka mo deal with sa relationship o kabalo kang mo deal with sa imong emotion. Kung saputon ka, kabalo kang mo inhale o exhale. Okay ra ni, okay ra ko. Kay kung di ka makapugong, dali kang makapangaway o isig ka tao. O nang daghag bright, nga way nindot og relationship. Imbalance man. Kay di kabalo mo deal with kining gitawag nato og emotional nga aspect. Daghan pud og maampuon pero wa po'y tuon-tuon. O nang kung correctionan gani ang ways sa pagampo, masuko na dayon kay moingon dayon kani ang naandan father. Pag ura ka diri di ka magbuot-buot. Tad-an ang pare kay nag-correct. Nana gani, mauni na andan. Example, naanad ta nga kung mag-amahan na mo, mag-ana gyud. Ano kabantay mo na? Amahan na mo nga naa sa langit. Pagdaygon ang imong ngalan. Karon, kay gi-encourage nga mag-ana. Masuko na ka kung makakita ka og tawo nga nag-ana. Kay ingon ni Father, inana ko no. In the first place, sa kadugayng panahon, tungwa pa may na tao nanay, ana na daan mo. Ya, pag abot na mo, nga mga bagong mga pari, nag-ana na dayon. Asa may sakto, ana o ana. Kay kung di ka magbasa lagi, kay di mga kabalo, kay mo yung ka, maumay ilang gibuhat, Father. Maupo yung mong buhaton dire. Be, pangutan-unta mo, can you give me references or sources teaching of the church telling you nga ang buhaton sa amahan namo mag-ana? Wa mo'y makot bisag usa. Kay why nagsulti nga sa amahan namo mag-ana? You see? Nga maglalis pag yun nga wa ra bay reference. Nan, sunod-sunod ra ding uban. Nya mangaway pag yun ka og nay mag-ampo nga nag-ana. Imong pangkuhiton, huy, dili naman maginana oy, kahilabtunon ba? Makapangita nag-away. Bisan pagtan-awon ang germ, General Instruction of the Roman Missal, kanang gamiton sa pare, walay nakabutang dito nga mag-ana mo o mag-ana mo. Ang importante nga kung mag-pray sa Our Father, damang-dama mo ang prayer. Whatever is that, mag-ana ba ka o mag-ana, it depends on you. Basta kay damang-dama mo ang Our Father. Maabot na sigurong panahon nga naay ihatag nga balaod that, in that matter, pero dili as na mag-una-una. Amen. So, naapata diha sa pag-consider sa integral nga growth. Kay kung nagtuon, nag-exercise, nag-ampo, nag-practice o gining sa emotional nga aspect, then dili ka magproblema. Baga kagnaong sometimes, kay naamang kay ikabuga. Kay integral good ang imuhang growth, dili stagnant. And ang last, nga pinaka-importante, kani, revisit our being disciples of Christ. So, sa mga problema nga atong nasinati, ipangitaan nato kung asa siya gikan. Yan, nagsuggest ta og tulo how to deal with it. Pag-revisit, ug ang ikaduha, mao ang pag-develop sa self integrally, na growth, and ang ikatulo, nga maoy akong i-explain pag-ayo, kining gitawag nato og being disciples of Christ, being a disciple of Christ. Question, unsa di ay ning pagkadisipulo ni Kristo? Dito na pagkupikas. What is a disciple of Christ? Adiri sa choir? Adiri na lang usa. Unsa din ng disciples of Christ? Ma'am. The
So kung disipulo ka ni Kristo, musunod sa iyang sugo. Very good. Init, no? Ipaningot ka. Ako pod. O di ba klaro? Pamalhin mo, Big. Sayang po kaya itong tinunan, bitaw. Bitaw, kung dili madungog, pwede na gyud mo mabalhin. Dili bitaw ni sinihan nga naagidaan specific nga lingkuranan. Dere. Siya, no? Siya, sige. Gani. Unsa day ng disciples of Christ? Disciples of Christ is sumusulod ni Kristo sa iyang kinabuhi, kasubay po sa kinabuhi. Ayos! Sumusunod ni Kristo. Isunod niya ang kinabuhi sa atong Ginoo. Very good. Sumusunod ni Kristo. Dili na punta. Aha. Ha? Sige. Gigutom ko. Sa'yo mo tubag ninyong upat? Tiya. Kay ikaw, yung laki. Sige, chikay. Ito din ang disciple of Christ. Isa. Siya lang usa. Oo, sige. Nag-alagad. Parihara sa iya gihapon. Unya, ang isumpay nimo nga alagad gihapon. Kung unsay gibuhat ni Jesus, imong ikabuhi. Ikinabuhi. Sorry, murag nabitik ako an gikabuhi daw ko, no? Ikinabuhi. Dere tas likod. Okay pa mo, dere? Dere. Unsa man ning disciple ni Christ, unsay meaning ani? Sunod sa iyang mga balaod. O sunod sa iyang balaod. Sa tanan nga naa dinhi, masabtan ra man unsa nang disciple ni Christ, no? Masabtan ra ang tubag ayos. Masabtan ra ang di mo yung ayos akong duolon. Masabtan ra ba? Ayos. O wag ayos yun kay para magkasinabot ta. Okay, disciples of Christ. Nindot ang tubag, mga sumusunod ni Kristo, ning kamot nga kung unsay gitudlo ni Jesus maoy i-apply sa kinabuhi. Pero akong dugangan. Ang disipulo ni Kristo, usa ka listener. Akong gi-emphasize ng listener. Kabantay mo anang kung magwali si Jesus, naa diri iyang mga disipulo, nasa ubos, kung diri si Jesus, diha iyang mga disipulo, ang dagway sa iyang mga disipulo nag-ana. Gani, excited kay naminaw. Mag-react yun ba? Listener. Kabalong naminaw, at the same time, naay focus. Kabalo mo unsang naay-focus nga tao? Kung naay-focus nga tao, di siya makapanghimantay kung nag-under bang electric fan, kung gisilhigan ba ning simbahan. Nakafocus pa siya sa misa baron or sa recollection karon. Naa ang gitawag nato nga pagpaminaw. Pangutana, maminaw pa ba kahata ni Jesus? If He is the Good Shepherd, maayong magbalantay, o ang mga karnero nakaila sa tingog sa maayong magbalantay, maminaw pa ba kahata niya? Usahay dili kay ang ato mang pagbuot may matuman. Namurag magsumpaki ang gusto ni Lord ug ang gusto nato, imo Lord ako na pod, imo Lord ako na pod. Ako na pod. Wa na gyud kang Lord. No? Listener, kabalong maminaw. Kabalo ba batang maminaw kang Lord? Ayos. Apil lagi action. Apil action ana. Para makitaan. Sige.
ang uban di na mo singgit no, moana ra. Kabalo ba batang maminaw ni Lord? Ayos. Very good. Sunod. Ang sunod, gitawag siya og student or learner. Ako, estudyante ko sa una. Naagi mo ka estudyante? Diba ang estudyante, kabalong maminaw sa maestra, o bisan pa og unsay isulti ni ma'am, imog yung paminawon. In the first place, gani, bisan pag mamali si ma'am, o ang imong mama, maestra pod, o correctionan sa imong mama ang gisulti ni ma'am, masuko ka. Kay sakto lagi si ma'am. Ayaw pagbuot-buot diha ma. Kay mauni ang giingon ni ma'am. From experience, ay maestra, nagtudlo og research, ana. Tudlo siya. Ang bata, ang iyang mama, director sa research. Og niingon ang mama kay director good sa research. Nay something wrong ani, nay kuwang. Ma, ang ingon ni ma'am, o diba? O diba? Listen, students, buot pasabot ang estudyante willing makat-on sa iyahang maestra. Buot pasabot kung kita disipulo ni Kristo, mga estudyante ta sa atong Ginoo, nakat-on pa baka ta gikan niya. Ug mo yung babakata nga, classmate, ayaw kog buti kay mauni giingon ni Jesus. Si Jesus man ka atong teacher. So ato yung ipanghinambog nga mauni gisulti ni Jesus. Mauni sakto from our teacher. Tadihang di na mamandunggan ang giingon ni teacher. Kay adto naman ka maminaw sa friend. Tinatamanin ba maglingaw-lingaw sa ta? Nakaiganahan po ka mo maglingaw-lingaw. Di gug ka kasimba. You see? Di na makapaminaw sa master. So mauna siya kung ang usa ka manimbahay o usa ka Kristiyano, usa ka estudyante sa atong Ginoo or learner. Kabalo siya kung kinsay iyang tuuhan at the same time willing siya makat-on. Unang kung ni-appeal mo sa recollection unya wa mo'y nakat-onan, buot pasabot, nagsayang-sayang nakakaron. Eh gusto man ta makat-on. No? Eh mga estudyante gud sa atong Ginoo, ganahan ta makat-on. Mo nang maningkamot nga makat-on pagyod sa atong pagtuo. Kitang mga Katoliko ba? As naman ay mga spiritual practices nato, religious practices, pero gipahinumduman ta nga kabantay mo atong misa usahay boring, no? Pero makasimba mo sa laing relihiyon, grabe kabibo ang ilang celebration sa Domingo. Kay mag-praising man sila, no? Yes, Lord, pinapiyong-piyong. Ana, pagkahuman, grabe kong makaampo. Ang sa Katoliko, lingkod, tindog, lohod, human na, dayon. Ug wa gid mo na feel ang presence ni Lord kay wa may ana-ana. Yes, Lord. I really appreciate your presence, Lord. Lord God, please help me. Wa may inana. Hindi mo madama. Moingon dayon. May padidto kay naa si Lord sa Katoliko, wa gid. Inana ang atong kasagari masinati. Pero kanong inana man ang atong masinati because ang liturgy nato dili ra dirigikan. Diri na siya gikan. We have faith. Pagtuo nga dili ra gikan dinhi nga feelings ra taman. Kundi ang atong pagtuo ato nang gitun-an o gipaningkamutan nga masabtan. Unang usahay boring ang misa kay gibahig na siya based sa atong nasabtan. Munang usahay dili ta mo dugay og paminaw aning humilis pare kung ang pare pud kusog taas kay humili pod. Nya magsugod ang lingkod unya ang pare maghumili maigsuon mayong buntag ang atong ebanghelyo karon naghisgot ti Jesus. Si Jesus buutan kayo sugod na pugag tulog. Hallelujah man kayong sultis pare. You see? So nindot na nga mahinumduman nga kitang mga Katoliko kabalutang mukat-on. Learner ta, dili ta taman ra dire. Mga earth butik ba? Atog yung gisabot atong
pagtuo. And of course, followers ni Christ, ang gimension kagaina nga disipulo ni Kristo, followers ni Christ, and lastly, amigo sa atong Ginoo. Mga amigo ba ta ni Lord? Amen. Ayos. Mga amigo ba ta ni Lord? Ayos. Amen naman noon. So kung kani ang definition sa disciples ni Christ, listener, students, follower ni Christ, o friend, buot pasabot ani, makapangutana ta, how to be a disciple of Christ. Next. Kani nga Bible passage, kani ra gyud akong kutloon karon. Actually, naani tulo ka buok, gi-erase na akong duha, kay kanira ang akong gi-emphasize. Sa tulo ka ebanghelyo, nasulat ni siya from the Gospel of Matthew, Gospel ni Mark, o Gospel ni Luke, naani siya. Diingon dito, if anyone would come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Kung kinsa tong gusto nga mamahimo nga disipulo ni Kristo, deny himself, take up his cross. Kanang duha. Nganong ato ning gihisgutan akong subayon? Naatay problema, naatay gikagulan, ato tong gimension kagaina. How to deal with it? Atong i-revisit ang atong pagkadisipulo ni Kristo. Kay kasagari inyong tubag, kung naay problema, iampo ra gyud Father. Submission of oneself. So ato ding gi-revisit ning atong relasyon sa atong Ginoo nga mga disipulo ta ni Kristo. Karon, kung disipulo ta ni Kristo, listener, friend, follower, ug ningon si Jesus, disciple mo na ako, ang inyong buhaton mo ni, deny yourself, take up your cross, and follow me. What does it mean, deny yourself? It means forgiveness. Si Jesus ba? Si Jesus, grabe kabuutan. Pero sa iyang pagkabuutan, sige na, next. Sa iyang pagkabuutan, naka-experience siya og betrayal. Kinsa nag-betray niya Isa. Si Judas. Kinsay nag-betray niya? Si Judas. Lagi, si Judas. Ako lang gisure ba? Si Judas o si Pedro? Si Judas. Nanay na yung dire Pedro. Kinsa ang nag-betray niya si Judas. Si Pedro, nag-unsa man siya? I-deny. Unsa may kalainan na ng i-betray o i-deny? Ambot Father, mas bugat guro tong i-deny. Kana ganing ni oo na ka nga friend ta, pero pagkataod-taod, delikado na imong life, uy, dili man friend na iya. Kinsa day na? Grabe ka sakit. Kanang nag-uban mo, friend pa mo, pagkataod-taod mo yung di na ta friend. Rejection ang nahitabo. Yan na ay mga condemnation. Pagsulod ni Jesus dito sa Jerusalem, nagkaway-kaway ang mga tao sa mga palmira o niingon sila, Hosana sa anak ni David. Pagkasunod nga mga adlaw, kaning mga tawhana nga nag-ingon nga, Hosana sa anak ni David, sila po ang nisinggit nga, ilansang siya sa cross. Way mga puangod. Kaya praise ni Jesus, pagkakaroon mo, ingon, nag-ilansang siya sa cross, sila ang nag-condemn ni Jesus. O kini nga mga tawhana, mauni ang nakasinati sa milagro ni Jesus. Nakadawat sa grasya. Nya, kuwang ramang grasya, Lord. Wa man na-satisfy, mangaway na dayon kay kuwang man ang grasya. Nakasinati si Lord og betrayal, gi-deny, gi-condemn, gi-reject. Kasakit, ana, oy. Nakatisting na mo i-reject mo. Kana ganing grabe nimong paningkamot pero wa ka na-appreciate. Kanang grabe nimong i-research pa nimo sa YouTube unsa ang pagluto. Nya pagtilaw nimo kinalamian na. Pag-abot sa mga anak pagkaon, wa man ni lami ma. Makatagam oy, di na ka muluto usab.
Bahala na mo diya, mag-order sa panda guro. Kay wala man, lagi na reject man. Sakit sa feelings ang ma-reject. Mag-promise nga dili, ako no, nasakitan na baya ko. Ingon akong tatay, yun, kung ma-honor ka, na-honor ba ko ato sa una, ma'am, no? Ingon akong tatay, ma'am, yun, kung ma-honor ka, dili ko maghubog. Kay palahubog akong tatay. Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, Bernis ray absent. Balik na po pagka Domingo, Sabado, Domingo. Usara ka adlaw ang absent ka dili hubog. Tibok mga adlaw sa kinabuhi, hubog si tatay. Kinsa may di malipay anang moingon, di ko maghubog kung maka-honor ka. Nawing paning kamot bata dito, tuon. Recognition, makaadto pa mo ko sa kuan ma'am no, na makaadto mo ko sa stage yun. Maka second, maka third, og why tatay ni abot dito. Makatagam. Promise, unya di tumanon. Kukuha nang mo promise, di tumanon. Rejection manggod na siya. Di man taganahan anak good. Ug mao na sinati sa atong Ginoo. Pero sa iyang pagka sinati ana next unsay iyang giingon. Ana siya, my God, why have you forsaken me? Sabi saya, Diyos ko. Anong yung mong gibidyaan? Masakto ba na? Sa Surigao na, uno may pagbidya mo. Ano sa Surigao nun? Kaya taga Kitsaraw, mangko. O taga Halyubong. Uno may pagbidya mo. Amahan ni mo, biyaan ka, grabe ka sakit. Labi nagmama ang ubiya. Grabe ka sakit. Okay ra si tatay mo biya, pero si nanay ganay mo biya. Ambot na lang yun. Sakit yun. Nakatisting na mong biya ang mama. Papa lang. Nakatugan ang tinuod. Inana ka sakit ang na-feel ni Jesus, kay iya na yung gingon, Diyos ko, anong imo mo kong gibiyaan. Then, pagsulti niya ana, tungod kay ang mga tao, nag-judge niya, nag-mock niya, nag-reject niya, nag-condemn niya. Unsa may giingon ni Jesus? Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Bisaya, amahan ko, pasaylua sila. Murag nagsiti palabras na tanong, kay wala sila mahibalo sa ilang gihimo, gibuhat. Nasakitan ako, kunya pagkahuman, i-defend ta pa ka? Grabiha. Ubalos ko, oy. Kung ako'y pasakit, balos ko. Asa ka na ako i-defend. Pero gipakitaan ta ni Jesus sa maayo nga example ba nga bahalag na sakitan siya, ningon gihapon siya, amahan. Pasaylua sila, kay wala sila kasayod sa ilang gibuhat. I always remember this child na samad siya kay gibunala ni mama dire. Kay unsay nahitabo, kay ang ilang kanding wala niya nakuha ug nawa. So wala nahiuli. Kay wa man nahiuli sa ilang balay, nagduda ng mama nga gikawat ang kanding kay napasagdan sa anak, so nasamad ang anak dinhi. Igkaugma ni anhi sa simbahan ang bata. Og ningon siya, Lord, gibunalan ko ni mama, Lord. Lagi. Sige pa, pangaway pa mo mga bata, isumbong jud mo ni Lord. No? Ningon na ba si Lord? Kinsa ganitong pasakitan ng mga bata, mga gagmayng bata na iwit sa gingharian sa langit. Sumbong ang bata dito, Lord. Iaway ko ni Mama, Lord. Pero ang nakanindot sa pagampo sa bata, ningon siya, Lord, bisan pa o gisamaran ko ni Mama, ayaw baya siya awaya ha? Kay nawa manggong kanding, Lord. Nasuko si Mama, pero dili man to niya sala, Lord. Gidefend pa niya yang Mama. Sana all. Naay mo defend. Mauna ang gipakita ni Jesus. Deny yourself, and the manifestation that you deny yourself is forgiveness. Nasakitan ka, pero imong gipakilid ang mga sakit, kay nagpasaylo ka. Amen? Ayos dahil. Ayos.
Then after that, pag-ingon niya nga amahan pasaylua sila kay wala sila kabalo sa ilang gibuhat, ni tubo ang empathy and compassion ni Lord. Unsa day ng empathy? Ang pag-explain ana ani ni. Dunay usa ka mama nga in love kayo sa iyang bana, og ang iyang bana dili gyud masuroy og syudad. Kung isuroy manggaling, isod og sako. Ano? Inana, di lang ito i-mention nga pangit. Unya, niingon dayon nga, ma, ano si Papa pa may imong gihigug mga sa kadaghang laki, siya mangyod. Og niingon ang mama, na kung mahugman pa lang nimo ni akong mga mata, makit-an gyud nimo nga gwapo imong papa. Sa ato pa, kung moingon ganita og empathy, it's all about putting your feet to their shoes. Pag ingon ni Jesus, pasaylua sila, kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. In short, si Jesus trying to put His feet to the shoes of others. Nga mga inosente man ni sila, wa man sila choice, pasagdi na lang ni sila, Lord. Kung mutubo gani imong empathy, dali kang makapasaylo. Kung mutubo ning imong empathy, dali kang makasabot. An open-minded person is the person who is willing to understand the situation, dili aron ipinpoint kung kinsay sad-an, kundili aron masabtan ra ang sitwasyon. Unay uban na ay maminaw kay iyang pangitaon kung kinsay sayop, pero dili man inana ang open-minded person, dili man mangita kung kinsay sayop. Ang open-minded person na minaw aron makasabot. Amen. Ayos. Sunod, after that, naamay mga makasasala sa kilid ni Jesus. Kabantay mo, tumakawatan ba? Niingon si Jesus, niingon mo itong kawatan, Jesus, dadain taon mi dito sa gingharian kung maghari ka na. O niingon si Jesus, surely I say to you, today you will be with me in paradise. Mura ganig, Lord, sorry. Automatic o gipasaylo na taka. Pero kung kita masuko, yanay mo igog sorry. Mo ngayon na ta. Wa pagani, sakit pagani. Sorry na ba, pasaylo. Paghuwat diha, sakit pagani. Di pagani ko makapasaylo. Naman ko'y mamugos nga pasayloon dayon. Huwat-huwat lang sa good, sakit pagani. Pero sa atong Ginoo way paghuwat-huwat oy nga ay sa relax lang sa diha kay nasakitan pa ko. Automatic, you will be with me in paradise. Why nganong dali ra siya nakapasaylo? Because forgiveness is all about letting go. Let it go. Let it go. Nasakitan ka? Tungod niya? Pasayloan na siya. Ay para ma-let go na ng mga sakit. Acceptance kasi yan. Wala ka nang magagawa kasi nangyari na. Kung magbalik-balik pa ka ato, magbalik-balik na ka sa sakit, let it go. Move on. No? Para magpadayon ang kinabuhi. At the same time, daling nakapasaylo si Jesus, kaya nag-let go siya, kay para kang Jesus, ang pagpasaylo is a personal decision. Father, wala manggod siya nangayo og pasaylo. Unya, maghuwat pa ka og mangayo siya pasaylo. Una pa niyo pasayloon. Og di na siya mangayo pasaylo, di mo magka-okay. Tibok mong kinabuhi, nagsakit imong buot, agsiya, wara. Nagkatawa-tawa ra dito, ikaw din ha. Di na madrawing. It's a personal decision. Walay makabuoti mo kung imo siyang pasayloon karon ug maog sunod adlaw, pero maora nang salaa bisan pagsunod tuig na nimo pasayloon. He say, you forgive because forgiveness is a decision making. Amen. Ayos. Sunod. Unsa gani itong una? Deny yourself. O tungod kay gi-deny, ang pag-deny sa self, gi-explain nato ang forgiveness. Kay dali tang makapasaylo kung naay pagkalimot sa kaugalingon.
Ang ikaduha niingon ang atong Ginoo, take up your cross, embracing the suffering. Kinsa man yung mga cross ninyo? Ana, pumpili na ang pare. Ana, mga igsoon, kung kinsa tong inyong mga cross, carry your cross. Ana, dadaan yung mga cross. Kay mao na gingon sa atong Ginoo. Pag uli sa asawa, ang iyang cross kay iya mang bana. Bit ang bana, oy. Okay, ingon si Father, carry your cross. Bit da. Kurat-kuratan ang bana. Literal na po kayo na nga pagkasabot, no? Carry your cross. Pag pasabot, i-embrace ang mga sufferings. Mga tanah mo, Father, kinsa may imong mahatag nga, okay pa mo? Lasutso pa mansad, lasutso pa. Kay mo pag alas 9, mangundang na rin ta. Tabian na ba ko? Ma'am, tabian ako karon. Ang mahatag dako nga example ninyo, no, when we talk about carrying your cross or embracing suffering, ang inyong patron, si Mama Mary. Pag-ingon pa lang sa angel sa iyaha nga, Mary, magsabak ka lang sa Espiritu Santo. Problema mana. Sayon kang maburos kang awa ka hilabti. Kami ani, o diba? Kumain lang, naburos na kaagad. Without, problema man na sa una. Batuon man. Kung na'y mo buros nga wahilab ni. Pero gidawat gihapon, i-embrace ang maong responsibility ni Mama Mary. Ang pagkatao sa atong Ginoo, pwede na siya nga burden para sa iya ha. Pero gi-embrace ni Mama. Ikaduha, unsa pa ilaing gibuhat ni Mama Mary? Kato ganing unsa may dagway ani. Katong ni-visit siya kang Elizabeth. Unsa ma by the way, unsay kalainan ni Elizabeth o Isabel? Igagaw na si Isabel o si Elizabeth? Mauna lagi. Si Elizabeth, English na siya. Isabel, Bisaya na siya. Pero parihara ng duha. Igagaw si Elizabeth o si Isabel. Si Mary o si Elizabeth, igagaw sila. Ayos? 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 Sayunan ka anang layo kaayo si Elizabeth / Isabel. Ibakta si Mary. 3 months na to siya, boros. Ibakta siya dito kay mo visit kang Elizabeth. Kung atong una-unaon, murag kabadbaran og butuan ang pagkabaktas. Arang ladyo yung okay ra tanang mato dito kay magpahayahay. Nangalagad pagyod. Why? Because Mary carry her cross. Embrace niya ang iyahang mga responsibility. Embrace niya ang pwede niya nga ma-experience sa pag-yes niya sa kaubuton sa Ginoo. Then, next, unsa man ni? Presentation at the temple. Nganong problema og suffering maning diring dapita? I-presenta si Jesus, kabantay mo? Ana. Then sunod nga presentation ani, dako na si Jesus. Pagkahuman, nanguli sila. 2 days binaktasay. Baktas na. Uy, asa man si Jesus? 2 days na ha? Og nawa si Jesus. Ay ning bata di mananghid. Kaning mga bata karon di na rabaw mananghid mulakaw. Mura din sila si Jesus. Ay ning bata wa mananghid. 2 days na sila nakabaktas. Nibalik pa sila Jerusalem kay gipangita nila si Jesus. Pag-abot dito. Uy, Jesus. Alay magaghis no? Jesus. Naramanday ka diri ho. Oh, Jesus. Ang tubag ni Jesus. Magtubag-tubag na si Jesus. Ingon siya, wa ba mo kabalo? Nga dapat na ako diri sa balay sa akong amahan. 2 days may nagbaktas pa ingon dito. 2 days na pod pagbalik diri. Unya magtubag-tubag ka. Ito pa nang wa mananghid. Sakit tong buot ni Mary. Uy, sakit to. Kay anak man dito ni Lord. So di pwede kasabaan. So, gibutang dito nga, itipigan ni Mary ang tanan sa iyang kasing
Kasing may gani kay ni uli po si Jesus. So uli na. Sakita na si Mary ato ha. Pagkasunod, agoy makit-an nimo nga si Jesus kato ganing na scourging at the pillar dito in town si Mary sa gawas nagtanaw. Kada igo at tumbo na diri sa likod mo kumot na si Mary. Kay grabe ka sakit. How much more nga sa tiilan sa atong Ginoo, ma-feel niya ang mga pag-antos ni Jesus, iyang anak. Pero nireklamo ba si Mary? Ningon ba siya nga, dili na ko, sakit na kayo. Problema bagod taon ni. Unsa man ang problema ha, di naman ni pwede. Pero Mary carry her cross. Pahalag sakit, kinaya niya dahil nagmahal siya. Akong Osbon, kinaya niya dahil nagmahal siya. Anong di man mo kaya kung magproblema? Mo give up naman dayon. Dahil hindi ka nagmahal. Kaya manggani nila. Anong di na to kaya? Anong nakaya ni Jesus malansang sa cross, magkadugo-dugo sa mga rejection? Anong nakaya ni Jesus? Dahil nagmahal siya. Dahil ang tunay na kaibigan, iba kung magmahal. Ayos daw ko, no? That is why ang challenge is, let us carry our cross. Naay usa ka tawo, reklamador kayo. Naway mga reklamador diri. Ingon nila kaning taga-Kawadbaran dili reklamador. Ay, abi lang mo ingon mo. Ingon nila kay dili reklamador ang taga-Kawadbaran. Ayos, dili lagi father. Naay usa ka tawo reklamador kayo sa cross nga iyang gidaladala. Nakadungog na siguro mo ani nga istorya. Ya Lord, di ko ani Lord kay bugat ra ni kaayo. Ang si Lord nga, hana, sige, pulihin na. So pagsulod niya atong kwarto nga daghan kay cross, ibutang niya sa kilid yang cross nga bugat og namili siya mga cross nga pwede niyang bitbiton. Pagkakita niya gamay siya. Gamay ra pud ni insulto ra. Dako ra pud ni kayo. Dili ko ani. Kani bugat-bugat man. Natuyok na niya tanan. Natestingan na niya ang cross. Pagkahuman, naay kinalasan niya. Nakitaan pa kanya. Kani mo isakto sa ako. Gibit-bit niya only to find out ang cross nga iyang gibit-bit mo tong iyang gibutang dito kagaina. You see? Ang cross nga imong gipasan is enough for you. Why? Because the grace of God is enough. Nagihatag sa imuha to solve your problem. The grace of God is enough so that you can carry your cross. Amen. Ayos. Salig yun. Nganong ako ning gipahimugatan ning salig yun? Martha ba? Abot na si Jesus. Anas Martha. Lord, kung diri pa ka Lord, di gyud unta mamatay si Lazaro. Ana dayon si Jesus. Tuo man ka nga ako ang pagkabanhaw og kinabuhi. Yes, Lord, nituo ko. Adto rin sa binteryo, ana si Jesus. Kamo dihang nangatog. Palihog og abli aning pultahan. Di ba kay gilubong man to si Kuano? Si Lazaro. Ipawahing ni Jesus ang bato. Og niingon si Martha, Lord, 4 days naman siya patay. Pahu na siya, Lord. Ana si Jesus nga pagkatanaw. Di ba niingon ka mo salig ka? Ya karon mangutana kag 4 days na. Ano dili na ako mahimo. Salig man ka. Uy. Salig man ka mo. Ayaw na pagduha-duha. Carry that cross. Kung nagsalig ta ni Lord, makaya nato ni kay naa siya nag-uban nato. Amen. Ayos. Katong dili na makaya ni Lord ba,
Matay Lord, sakit taman kayo ni. Pag sa mga problema ba o sa kanang yang pwede sination gani sa paglansang sa cross, ningon siya, Father, if you are willing, remove this cup from me. Buot pasabot, Lord, kanang hugat ramang kayo ni. Pwede na ikuhaon ni mo. Pero sa katapusan, ningon din ha, but not my will, but yours will be done. Or your will be done. Nireklamo ka Diyot, pero then, ingon Lord, ikaw na ipaigo, ani. Huwag mo ingon dahil ta, kunin mo, O Diyos, at tanggapin mo ang aking kalooban. Di ko ka-memorize. It means, kung hindi mo na kaya, ibigay mo sa Kanya. Kasi in the very beginning, wala namang sa atin. Sa Kanya to lahat. Pagka magka-problema na, dili na ka musangpit niya. In the first place, siya'y tag-iyaan ng tanan. Bigay mo lahat. Trust in the Lord. Next. And kani ang nindot nga manifestation pag mo hisgot og trust in the Lord. Grabe nakasakit ang na-feel sa atong Ginoo ug ningon siya, Father, into your hands I commend my spirit. The same unta atong ma-feel sa panahon nga mabug-atan ta mo ingon ta, Lord, sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Pag di na kaya, give your best and God will do the rest. Ayos! Next. Human naman siguro. Why? Gamay na lang ni mga tulo o upat. Why we need to embrace or to carry our cross? Father, pwede na maglikay-likay anang pag-carry sa cross, Father, mga responsibility. Pwede ra good Father. Pero unsay benefits ani nganong kinahanglan natong i-embrace? Una, because it helps us grow in character and strength. Nganong naamoy problema? Nganong nakasinati tag mga challenges? Because God wanted us to develop a character, a good character, aron ma-strengthen ta. Lagi na ang gold, aron mapamatud-an nga tinuod siya nga gold, kinahanglan siya sunugon. Iagi siya sa fire, lutuon, para mugawas ang iyang pagkasiya. Kabantay mo anang kung nakay problema sa puton ka, inana siguro ka, sa puton ka. Pero kung nakay problema, taas kag pasensya, inana ka, taas kag pasensya. You see, mugawas ang tinuod nga pagkaikaw. But however, abang na siya aron maka-form, maka-build kita og nindot good nga character. Sunod, it teaches us to value what is truly important in life and to prioritize our relationship with God. Kung naatay problema, diha nato makitaan kung kinsa di ay ang importante sa atong kinabuhi. Pag abot sa pandemic, nangutana dayon ta, unsa di ay importante sa akong kinabuhi? Pamilya. Pagpangga sa self, importante di ay. You see, naa di ay siya'y purpose. Because of the problem, we learn to prioritize things. Tong niagi, panagsaragyod or wa pagyud ko naka-experience nga wa ko nakamisa kay nakatug ko. Nakatug man jud ko. Og ningon sila na hubog daw kuno ko. Makahubog na din ng tubig. Wa ko nakamisa. Og di na ko madawat nga wa ko nakamisa. Problema ko. Pero tungod kay para nako, it's all about man lagi ni sa paghuna-huna kung unsa ang priority nako. So kung priority nako ang pagmisa, dapat matulog kog sayo. So magpa-alarm na dahil kog alas 9 para nating katug na nako di ay. Magpa-alarm kog alas 9 kay matug na dahil ko. Yan na ako'y technique nga ang alarm dili sa bed ibutang. Ipalayo na ako dito kay pagtingog mo bangon pa ko kay
i-off dito, nya mo balik na pud kay matulog. At least ibaktas ko kay para makamata. You see? Naay gani masinati ninyo nga dili mao, nya murag masyak ka, unexpected. Well, naay message si Lord. Dili ra na sulagma, oy. Naay message si Lord. O nang magtimaan kung mga sitwasyon nga wala gi-expect, naay mensahe si Lord nimo. Sunod. Nganong kinahanglan i-carry ang cross? Because it teaches us to be more humble and grateful for what we have. Nganong naatay problema, nganong dili ta perfect, nganong makasala pamanta, kay para dili ta mag-judge sa uban. Maayo nang mabisi ta og paghigugma, aron dili ta mabisi og husga sa uban. Kay kung nasigi kag husga, wala na kay time maghigugma nila. Tunod nga rason nganong we should carry our cross because it helps us identify with Jesus' own suffering and draws us closer to Him. Kana ganing magsantalana ko ba? Ang prayer ana kay Lord, hinaot nga ang gipati ni ining masakiton maoy magtabang niya nga makaambit sa imong kasakitan. If you feel pain and you suffer now, congratulations because nakaambit ka sa kasakit sa atong Ginoo. Mutudlo ta ko, kunya nanabo naman si Jesus. Nakaambit ta sa kasakitan sa atong Ginoo. In the first place, simple ra ang mga kasakitan nato. Ang uban nga mga santos, for example, si Padre Pio, nakaambit siya sa samad ni Jesus, direk yun, tigmata, nasigig yung dugo-dugo. Sa tibok niyang kinabuhi, nahag yung dugo iyang diri, sig agas-agas. Ang uban katong naay sa kasing-kasing. Ang uban din sa ulo. Nakaambit sa mga kasakitan sa atong Ginoo. Og the more ta makasinati og problema, the more ta maduol sa Ginoo. Okay, kung wapay problema, di na po ka mo simba. O sige kag problema, sige kag simba. Sige pangayos Ginoo. Ayos! And help us see beyond. Mao ni ang summary atong tanan. Na ay problema mo carry ta sa cross because it helps us to see beyond this life and remember and reminds us of the hope that we have in Christ and the eternal reward that awaits us. Salamat sa problema, Lord, kay gipahinumduman mi nimo nga dili mi forever dinhi sa kalibutan, nga naa di ay life after death or naay pagkabanhaw nga naghulat namo. So, embrace our suffering. So, gipahinumduman kita sa duha ra gyud ka butang. To be a disciple of Christ, unsa nga ito? To deny himself and to carry his cross. Pag maghisgot og denial of oneself, it's all about forgiveness. Pag moingon ganita og carrying our cross, it's all about embracing our suffering, one's suffering. And I would like to close this recollection with the story of that people there, 3 people. From the Gospel of Luke, chapter 24, verse 13 to 35, the story of the road to Emmaus. Namatay na si Jesus! Nagkaproblema ang mga disciples ni Christ og namaktas sila going to Emmaus. Og nakita ninyo sa drawing, nga naay nag-apil-apil, nga naa sa tunga. Kaila mo kung kinsa na, no? Kalang sa tunga. Kaila mo, kinsa gani na? Si Jesus. Klaro man sa sinina niya, taas og buhok. Murag si Father Mamart, no? Taas og buhok yan. Sorry, Father Mamart. Yung uban di ay. Nya, nang libak sila. Tabi-tabi dito. Og niingon dayon si Jesus, uy, unsay inyong gipanag-istoryahan din,
ana pong usa. Oh, ikaw ra ba itaw sa Jerusalem nga wa makasayod kang Jesus? Katubang namatay ba? Ingon na ba to siya nga mabanhaw siya? Kakulba ba nung nabiyaan ra ba mi ni Jesus? Tabi-tabi sila. Pag-abot sa unahan, mura nagmupadayon si Jesus og niingoning duha. Ayo lang sagpadayon uban sa namo. So nangaon sila, unya ipikas si Jesus sa pan. Kay mangaon sila. Una pa sila naka-recognize kang Jesus. Pangutana, nganong wala sila nakaila kang Jesus sa dihang nagbaktas sila? Uy, nganong wa sila kaila ni Jesus? Kay? Ni gwapo naman si Jesus. Bitaw, kay? Nagtabi sila. Kanang mga tabian, di na nakaila ni Jesus. Ana, mo na. Nganong wa na sila kaila ni Jesus? Kay? Wa nagpaila-ila si Jesus. Bitaw, ang sakto nga tubag mao ni. Wala sila nakaila ni Jesus. Nga niuban si Jesus sa dalan. Kay ang ilang mga mata nabutahan sa problema. Naguol sila kay nabiyaan sila ni Jesus. Bisan pag niuban si Jesus, wala nila na-recognize. That is why kung ibalik nato sa una nato nga discussion, naghisguta og mga problema. Kung magpapildi ta sa problema, mabutahan ta nga di ta maka-recognize nga niuban di ay siya. Next slide. Jesus wanted to walk with us. Pariha atong drawing kagaina, Road to Emmaus. Ganahan siya mo apil, mo uban sa imong panaw, pero basig di ta magpauban. Kay kamo lagi magbuot, wala lagi siya labot. Pauban na siya. If you are the disciples of Christ, then let us walk together. Paubanon nato si Jesus. And I would like to quote si Helen. Ingon si Helen din ha, Helen Keller, ingon siya, walking with a friend in the dark is better than walking alone in the light. Bahalag na atay problema tanan, basta uban ta sa panaw. Kaysa maglakaw ka, ikaw ra usa. Dili ta mamiya. Kung malangit ta, malangit tanan. Dili ra ikaw. Amen! Ayos! Palihog manindog. Mag-end ako, no? I-off na na kay gwapo ra kay ko diha. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, thank you. Thank you for being with us. Thank you for allowing us nga makapaminaw sa recollection karon. Thank you sa kabaskog sa panglawas. Salamat sa mga tao nga naghigugma kanamo. Salamat nga gitagaan mo kami nimo og direction sa kinabuhi. Salamat sa panahon nga dili na namo kaya, naa ka. Salamat sa imong pagpakamatay sa cross aron ipakita namo nga ang tinuod nga nahigugma kabalong muantos. Ang tinuod nga nahigugma bisag nasakitan dili kabalong mamiya. Lord, in this Holy Week, dili ka namo biyaan. Diha sa imong kasakitan, muuban kami. Aron nga, mapadayag usab namo ang among paghigugma kanimo. Lord, dili namo kaya kung wala ka. Naami problema pod nga idaladala karon. Ni apil mi sa recollection, may na lang nga makabalo kung unsay mga tubag sa among mga questions ug mga problema sa kinabuhi. Mura magway sulbad mga problema, Lord. Ugat naman.
Pero Lord, bahalag bugat, tanaa ka. Bahalag dili na kaya, sa kabalomi nga dili ka mamiya. Thank you for everything. Protect our families and more blessings unta ang among madawat. Kay kining tanan Ginoo among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Closing song.